Naglalapsat na eh. Kitaan nyo nga ni, naglalukmag. Kasi lukmag na iti kabsat yo. Banat-banat man ti mga anin, adito yun. Angot na palang kat. Aangot ko pa lang, mabisin na kon si kayo. Ay, magpaati papait takwa. Naimas, ti pait na nga ako ngam dagijay bitter dita nga basher. Ay na, makapasarwa, ti pait da. O, diba? Ay, ikil na tayon tano, makapangan tayo maning. Oh. Wow. Umaya mo angot na. Ay, tinaimas nga pait nga angot. Lagi di burangat-ngat nga kunak ditan. Yan, pinikil ko basit tano ko haan unay nga nadanom. Ay, umaya mo ibang lunan aya. Mas naimas, perusan tayo pa iti kalamansi. Tano, malipatan tayo tinagan tayo ti imas na. May kanya kabsak ko tamangan tayon. Ay titi gundaway nga pinakauray-uray ko syempre. Hindi, mas lipait na nga talaga. Mahom. Siyempre, hanga kompleto ti pinamtay na awam din ako eh. Sakta ikamot, siyempre. Hindi masan ti mga mo. Yum. Lukun tayo lagi ito, bingagay ayam nito abay ko. Tara mo na kayo sudat ti papait. Sara! Kat mo mangan. Malam, ramalam din sa dako magimas. Ibidyo ka. Ikang ka na ti chocolate, ramalam niya. Naimas atoy. Agad si daka ti gulay. Oh. Kayam? Naimas. Gasang. Nagasang no na paet. Bait. Kayam no haan. Ito pram. Ito pram. Ano ba na? Muli ng pait. Nagimas garod ka. Ikang kanta ti chocolate agas ti pait mo. Nagimas to pa ti pait na. Ano kayo? Nga. Kaya kadumot lang ti mangan nga ti si daon nyo lang kapapait ng kindil na tawang di sa balen. Tsaka di sa bali nga talaga. At lang di si daok. Dam mo. Ang sak-sak na ganyan. Ang mga ansad na. Abotang kan? Kang kamil chocolate, madamdama. Utang ko kanya madamdama. Duwa Kanto pramot. Namo ko mga tupra din nakatado ko mga chocolate. Yan. Masarap. Bye! Masarap nga. Sige ba, wala kayong chocolate. Dali. Chocolate. Gusto chocolate. Si Sarah lang may chocolate. Ganito malaki. Ganun. Masarap nga to. Naimas na. Naimas ano, Charissa. Dali na wala kang chocolate. Charissa na yun. Charissa! Naimas na to. Nakaya. Pamano mat! Beto mat! Awa mat!
Hambal lang na. Walang mana. Madina, pakita jaro pa na may salang chocolate na Ajay. Ajay, dani ka din? Si Kagamin Sara, kaya't mo lagi balis mo. Gustunan. Ibalis. Chocolate ko may signature design. Wow, no. Sige, babayan.